So karon ang atong discussion kay about sa ordering system ni sa data flow diagram. So na ang ato ang presentation kay mao ni siya ang ordering system or unsaon ang kuan sa pag-order. So first kay dapat makabalo ta sa mga saman mga shape. So sa shape unsa ni sila ka shape? Unsa ni sila kani? So mao ni siya ang ato ang system. So food ordering system mao ni siya ang level 0. Tapos atong food ordering system natay kani mga box mao ni siya ang external entity or katongga mga users or katong mag execute or asa pa dong ang atong gipang input. So natay customer nga entity or outside entity, tapos natay supplier, unsa pa natay manager, tapos natay kitchen. So kaning upat mao ni atong external entity. So mao ni siya ang needed. So customer mo-order siya sa atong food ordering system, tapos ang manager mo update sa inventory, tapos kato atong i-order mo i-add to sa kitchen para i-process, tapos ang kaning order day order inventory kay i-send sa manager dito sa supplier. So mo ni siya ang atong level 1. So unsa man ni? So si customer, so si customer kay unsa man? Based aning diagram natay pila? Upat ka external entity. Natay customer, natay kitchen, natay manager, natay supplier. Tapos natay tulo ka processes. Una kay order food, susunod kay generate reports, tapos ikatulo kay order inventory. Muni siya atong tulo ka processes. Muni siya ang kuan sa processes na to. Tapos kining inventory og order, muni siya ang atong data store. Kung meaning sa data store kay unsa tong mga data nga atong needed, like kung pita sa order, so pita order tawag bisan unsa diyan pita makaon. So i-store dito unsa ka makaon sa inventory dayon, i-check niya if pila ang nasa atong inventory. So diani si customer kay pwede siya maka place og order food. Tapos ang atong katong ang order food nga processes kay mo receive siya sa order gikan sa customer, tapos i-forward niya dito ang order dito sa kitchen. Diba? Kay aron maluto siya or ma-process siya dito sa kitchen or maluto siya lagi dito. After niya sa kuan, i-store niya tong gi-order, tapos ang katong inventory kung pila kabuok muna siya itong data store. So i-store niya ang order, tapos i-store po niya ang inventory details kung pila itong gi-order. And then after ending the process, kay once yung ma-store na niya is mahuhat mo balik din siya dito sa ito yung gi-order food na i-resibo, ibalik niya dito ang bill para bayaran sa customer. So kani ibayad dito sa customer. Tapos after ning kuan order og kaning inventory nga data source, so kaning orders og inventory details maka-generate ni siya og report. So ang ikaduha natong process kay mo generate siya og report process. Tapos kaning report kay i-send dito sa manager, tapos kaning inventory og orders kaning mga detail ani, details aning inventory og order i-send dito sa order inventory para makuha nato ang pitan mo ni siyag stock dyan eh, para ma minus minus siya og pila to ang i-order. So once nga mabutang na sa order inventory kung pila to ang i-order, ibalik dito ang inventory details nga updated na. Tapos ang order inventory kay mo send siya og inventory order dito sa supplier. So maura ni siya tong process.
Balik ko na ako, natay upat ka external entity. Kaning customer, kaning box, customer, kitchen, manager, supplier. Tapos natay tulo ka processes, natay order food, generate reports, order inventory. Natay duha ka data source or kanang i-store na itong data, data store, natay inventory og order. So kaning mga kuana ni mo ni siya ang kaning flow. So mo ni siya customer order food, tapos ang gi-order nga food gikan sa customer kay i-send dito sa kitchen. Tapos after mag dan ang inventory og order gikan dani kay ipasa man siya diri sa mag-generate check reports, tapos ipasa pod dito ang bill balik sa customer para mao yung bayaran. So i-generate dani ang report, tapos i-send niya sa manager, tapos ang inventory o order nga data store, so iyang ikuan dito sa order inventory, tapos i-inventory details ibutang dito bari sa inventory, tapos i-send po niya dito sa supplier. So maura ni siya tanan.